Ay so lambi lamsang lat pagi dom lat padon nungai tadada ipwa makagpuzim lakli ipwa dugal na surmaga ni punbay sa yamadi naitom sa hong na bagi tanjado lausage iduning tao laklo ka ba isin ginagta lady ba mayam singsinan na siya toy na yung lakpa ipwa na magtadikal lolaw kay daw bagay iduning tao Disal kita ibang sida sa isat paway na tolak kibani ito bunga sidi silver screen da actor haido na miyam na sakang naraba ay gipuadumat ni Sri Hamom Sadananda sa isat paway na lakli sumagaloy na nanipun ba isayo manidang amadi na itong sakay sa ising tao rasi Sige naman na mayang kuba, ahong namutan kubi gani. Atis nang nakubi isi di sini tolong ko di mayang kuba kau gani. Di ba di ba sa hugin isi. Surma sa isay mapam ya, isay mapam ya, may kasi kita gitu ni. Lui si di isay male. Ini ngam lagi sih di tiap takut di tuom ni je. Let's go! 1, 2, 3, down!